Maayong adlaw mga ka-code eskwela. Ani ana sabta karon sa ato ang lesson nga maghisgot og string conversions. Una ta adto sa unahan, ako lang ipahinumdum no nga mag-subscribe ta sa atong channel para updated ta sa bag-o ug umaabot nga mga lessons nato og mga tutorials. Karon atong hisgutan ning string conversions. Okay? So ah, kabahin ni siya sa katong mga series na to nga nagisgot sa about nakafocus sa strings. Okay? So kaning atong isgutan ron kaning string conversions, uh, sa kini kapaagi nga maka convert ta og string values into laylahi nga padulong sa laylahi nga klase nga data type. Okay? So unsa akong pasabot ana? Okay, so naatay simple lang diri nga console app no nga akong giandam. So diri ta sa focus ta sa line number 8 kani. So nag-declare ko diri og int nga variable power level, tapos gi-initialize na to siya into kani int.parse. So ato ang tagaag attention ning kaning .parse nga method. Okay, so kaning .parse ang pasabot ani niya is kung unsa atong ang ipasa nga string dire kani nga parameter, ang parameter sa parse nga method is string. So kung magbutang tag string nga numbers, string of numbers ang iyang atong ipasa, meaning i-convert na siya sa kaning parse nga method into an actual nga integer variable sa kaning nga example nato. Okay, so mo ni siya. So kaning parse atong tan-awon no kung unsay output ani nga variable. So magbutang tag breakpoint diri dapit. Okay? Okay, so nag-run siya no ato sang okay. So diri ta magbutang tag ano dire 9. Magbutang ta diri og breakpoint. Okay? So dito sa debug, then let's see. Toggle breakpoint. Ayan. Sabo na to run ha para ma-check na to unsay value. Okay? So ato sang comment out ning section sa baba. Okay? Yan. So, balik ta. So atong iparan no. Okay? So kaning power level, ang expected nato nga value na ani is 1,000. Okay? Since nagbutang tag 1,000 nga string diri sa parse nato nga method. Okay? So kung i-mouse over na to, power level is 1,000. So adto ta sa locals diri nga tab no para ma-check nato kung integer ba gyud na siya nga value. So diri ta tan-aw sa power level. So kung makita ninyo no, focus na to atong attention diri sa baba. Ang value niya is 1,000 and then ang type niya is confirmed jud siya nga int. Okay? So meaning mao na siya ang gibuhat sa parse nato nga method nga naka-attach diri sa int nga data type nato. Okay? So mao na siya para sa int. Sit lang sa ta. Sunod, atong tan-awon ang kanang para pod sa float. Okay? Sa float pod, napod siya equivalent or the same lang yapon nga method parse. Pero ang difference lang niya is kung magpasa ka or magbutang kag string nga naay decimal number. Okay? So kay float man ato ang convert nga string, so expected no nga ang output ani niya is float pod nga number. Okay? So i-check na to dito sa rating. So atong tan-awon ang output niya. Okay? So ato ta sa locals. Ayan. Busy. Ayan. Okay, sorry. So dirita sa rating. So makita ninyo no nga 75.5 float ang type niya. Okay? So mana siya sa float nga .parse nga method. So the same lang yapon sa para sa decimal ug boolean type. Okay? So sa decimal,
ang decimal man gud is fixed na siya nga precision compared sa float. Okay? So the same lang gyapon pass ka og string nga numbers with decimal point imong string. So parse gyapon na i-convert gyapon niya into decimal. Okay? So para nato balik para makita gyud nato ang iyang output. Okay? So dara rating 2 nga variable, ang value niya is 88.8 and then ang data type niya is decimal. Okay? So ingana iyahang result. Okay. Karon diri ta sa line 11 kaning bool.parse. Kung makahinumdum mo kaning bool usa ni siya ka data type nga buta or nag-allow lang og boolean nga data type, meaning boolean katong true or false, yes or no or 0 og 1. Okay? But in this case sa C# ang boolean is true or false na siya nga value. Okay? So tanggalon sa nato ang yang ano. Okay? So mana siya no. Boolean.parse, so true. So meaning pag magpasta og true nga string, automatic i-convert na niya into boolean nga true value. Okay? So atong iparan. So dirita sa ato ang locals. Medyo slow ang ato ang compiler karon. Ito lang paaboton kadali. Easy. Alright. So dara dirita sa is Titan. So value is true. Of course data type niya is boolean. Okay? Ano siya? Okay, karon dito ta sa next nga part. So kaning parse, kaning mga parse nga methods na to dire gikan sa in, float, decimal ug bool nga ay problem ani. Kay kung ang string nga atong ipasa dili na niya ma-parse, mag-generate ni siya og error. Okay? So for example, kaning 1000 na to dire sa int.parse nga part, kung naa na siya string diha, so atong i-try og paran ha. Okay? So mo ni ang mahitabo. Mag-generate siya og error. So ang error niya is system format exception, meaning string input was not in correct format. Although pwede ta makapasa og masin unsa nga string, but then isiguron po nato nga kung unsa po ang gina-expect niya nga return type, mao po atong ibutang nga strings. So kay nagbutang man tag string jud nga literal nga string nga x, so meaning dili siya acceptable sa parse nato nga method. So mag format exception siya. So nga na ang problema na niya. Okay? So karon unsaon man nato nga ma-check nato kung parsable ba ang gipasa nato nga string. Okay? So dirita sa ubos. Dirita sa kaning iyahang complementary or kauban niya nga method kaning try parse. Okay? So atong i-uncomment ning diri nga portion. Okay? So dirita focus ha. So diri sa line 14 nag-declare tag variable, string variable nga power level temp, then gi-initialize na to in 500 nga string. Okay? Para makasiguro ta nga ang string nga atong i-convert is pwede siya ma-parse, atong gamiton ning method nga try parse. Okay? So unsa man ang parameters aning try parse. So kaning try parse ang parameter ani niya, for example in the case of int, the same lang po ni siya, available po ni siya para sa float, decimal ug sa bool. Okay? Kaning try parse nga method. Okay, balik ta. So ang first niya nga parameter is ang string nga gusto nato i-parse or i-convert kung unsa nga klase nga data type. In this case, kung into int. So kani siya string variable na tong power level temp. Tapos karon kung mahimong successful ning try parse, meaning mag-return ni siya og boolean nga data type. Ang return result, ang resulting output aning try parse. So pasabot ani niya kung ma-parse niya or correctly niya nga ma-parse ang ato ang string diri, meaning mo return ni siya og true. Unya ang kadtong data type nga resulting value nato nga gusto nato makuha, dapat ibutang nato siya into another or into a separate nga variable. In this case,
magbutang kag keyword nga out, and then sa kadtong variable nga gusto nimo ibutang tong result niya nga na parse na nga value. Okay, so diri sa ato ang statement natay if try parse, meaning kung ma-parse ni siya or correct ang value nga ma-parse niya or parsable siya into integer, then ato siyang itpa-output dire. Okay, so and then mo ibutang nato ang kadtong result niya nga value diri sa power level nga variable. Okay, so atong tan-awon unsay output ani, so atong iparan. Okay, so balik ta sa atong kuan console output. So power level 500, meaning successful nga na parse niya or correct ang string nga ato ang gipasa, kay na parse man niya or na convert gyud niya into an actual nga integer value. Okay, so ingana siya. Right, karon kung dili na niya ma-parse, atong butangan og sumpayan nato else tangtaha para makita nato console.writeLine data unparsable. Ayan. Okay, so mag-output lang ta og message nga data unparsable. Okay, i-try na to. So kung kaning 500 butangan nato x diri sa tumoy, which is string, atong iparan ha. Okay, so nakita ninyo nung ang output niya data unparsable, which means wala na niya successfully ma-convert ang kadtong string na to into an actual integer value. Okay, so ingana ang parse, try parse I mean. Okay, so mao lang ni ang sulod sa ato ang topic nga nagisgot og string conversions. Sa kanunay, magpatayon kita sa pagtuon uban nilang kuninyo dinhi lang sa Code Eskwela.